Lainas ang lawas. Ay! Sila. Hoy! Lisa! Busloy, unsa man? Lisa, ibigas ako. Lahi kayong lawas. Aw, hilot raman di ay. Boss. Diri sa akong likod. Okay kayo. Agay! Tarong magilot ba? Kuliram siguro. Loh, uyawa sa Facebook oy. Sumbi-sumbi naman. Kita ko ning Busloy. Kita ko ning Busloy. Uy, Busloy! Napay pakita sa imo bagong balita. Saman! Ali diri! Nadres ang cellphone, boss. Dali! Tanaw ko! Be! Lah, tinuod jud boss. Atay di ko mo tuwan eh. Bakak, naabli sumbi karon. Tuoy, di ko mo tuwan eh oy. Oh, Naani mo, boss, di ka mo to. Atod kalibangon mangko. Atod boss kalibangon mo ko, boss. Balibang sa ko, boss. ala, ibang dito oy. Atod kalibangon ko. Mo ko malibang ani. Ay, boss likod. Di na ko malibang, uy. Tubol. Uy. Ini. Ini ang ilo. Ay, humanang ito. Lah, bugna sumbi. Lah, sumbi jud. Natuon ako Busloy. Di ka mo. Bus, Busloy, kaya ako sumbi. Ha, be. Pakita na sa kwa. Sorry to boss. Be? Tama na! Lah, bus, mau na. Ha? Na. Iste agamay ano eh? Isir na sa kuha! Hoy! Sumbi ka? Oh, nga naman ay. Patay bus. Sumbi jud bus. Sumbi rin na? Oh, sumbi rin ka? Tanawa mo jud bus. Sumbi jud. Run. Nanagan magay mo. Talawanan niyo. Ay. Bus, kalibangon mga bus. Ipus. Go! Ay, malagig ko. Go! Lah, bitbit. Antuon ako si Busloy. Go! Bus, kita akong zombie. Uy, lah. Ano ang kahap? Lungan sa amo! Ay, balik siya ba? Lungan ka! Ay, Pusa no, pisti. Wah, ada diretso. Balik. So, what's up mga binisaya? Salamat dahil kay inyo ning gihuman. Tan-aw kini nga video ug salamat support sa Bitaro no. Yeah. O magpaila-ila deko ako dai si Aisan Guntero aka Busloy. Anak ko naman si Arnas Igway Bilano. Ako naman si Jericho Mula. Ug shout out kay sa mga nagpa-shout out. Shout out kang Andrea Nicole Flores. Shout out kay Mitch Plastina. Shout out kang Arman Amudja. Shout out kay Junalyn Lagito Malate. Shout out to you, Angeline Bayanin. Shout out to you, Rene Aranita. And please subscribe to my YouTube channel and click the notification bell para updated kayo sa mga bago na tong video. O maro to. Salamat. Ay Sam Guantero dai ang akong channel. Yeah, thank you. Huwag na lang anong ikaw ang